Hi guys, hindi vlogs ni mauli ay ni nauli na me. Ya taligsik pa jud guys. Kapoy kayo. Hapit nilang mahapon. Sige, pag-una. Abi ako uli. Hapit na mahapon. Ano na, kaya nga doon na. Hapit na yun mahapon guys. Ako ang ginaumok ko. Yan man nasabod yung payong. Wa man sabod akong payong. Oo, ako ah. Muni guys, ang agianan lisod kayo sa tanan. Apreso na po dato ang. Golden Gate. Wala tara si kami lang na. Kung ikaw ang hulog, ang higit lang daw. Oh, ma. Bye-bye.